Guys, mga anta rin jog, saging. Masong adlaw na tang tanan, mga antag saging. Ngisnak tag saging, guys. Da, pare sana tag ginamos. Nga lami ka azo, arang humutan ng ginamos sa guys. Lami ng samot nang naay kuan. Kamatis ug sibuyas, arang lami ang Saging samot. mga unggoy. Nga saging mga unggoy. Grabe sa pag April unggoy ra ba day mo kaag saging? Yes no. Kaan ba ta uy. Anday tan jog saging, guys. Kimi. Dali saging dali. Karangguang nga magaling saging nga guys na. Mali hagi palit og kuan. Palit na hagi sa kabulig. To sa hang kuan, jaan, nja. Gadang agmig saging sa pag April kay da pa mahilaw. Sundang ang hilaw kay lami man ikaon og hilaw. Lami ikaon og hilaw nga saging, guys. Tani sa ituslo daring ginamos nga lami Mga tag saging, guys. Tang parisan daring ginamos nga arang lami Diyan. Okay. Lami Masuk ka saging, guys. Guwang. Masuk. Agak ada yang mahurot 5 ka buok. Tiyak. Jangan palihapon. Jangan palihapon na ni. Tulo. Sana malagyan mo ng ag. Gamli na. Humot. Humot kinamos Okay. Ini pang islak ba? Yes no. Guys, video na punta. Karon. Sudah. Video ko. Simbanin. Masuk ang gawas pa. Nipit. Uy! Pupit na ito. Nah. Ko dela. What's up? Hari, ko dari video. Bye. Ito na mga pa. So guys, gulay mi guys. Og ingari. Kala. Magutan mi guys og ingani. Bunga sa kuan. Nay. Bunga sa kamunggay kanina. Muna siyang bunga. Basi kuan na ni, basi guwang ra. Potong ko ni terang guang Pwede di ay. So mansang kuan ang guys kay mo na imong utanon ron sa para panihapon. Ano na siya guys ang mga utanon, laujon, lami so ni laujon. Did. Pila bote to sung kita. Paman. Saging. Sa dapit. Ang saging mas bunga daghan babaw. Nay. Kalbate. Kalbate. Kanang kuan. Kalbantos. So nga na siya guys. Kaya rong igahi ba. Karabantos, muha ko karabantos ron. Ayan. Tabangan o kuan. Muha. Para sa na mag-guys pa ni hapon. Ano sa tunuan? Uy. Noon. O guys, unaan siya. Magkaroon pa matakaukan na ni. Ikat. Oh, Dami mo ko ni. wala lagi. Lami dyan kay bunga manis kamunggay. Yes ka ba? Bunga manis kamunggay. Muna yung mga gulayan ron. Lami so ni isagos pakbit. Kilawan tag sa inyo ni bunga ka. Ang taga suwag niya. Yung hapon. Bila mama ni buhat ang tanahong kay patita na ako sa mama. Vlog na Kimi guys. Wa pagani ipatita
Mga gazini, kuan. Puli na mag-vlog. Mga gazini, vloggers, bye. Di ara sila mama, nagbuhat. Di ay nagbuhat. Yan guys. Magulay miog. Kani bunga sa kamunggay. Ang lami man na siya. Murag batong ang forma. Guys, nanay vlogger na manggamayng badji. Ato na may upload sa Facebook ni Papa Gabriel. Naaga. Ato sa turoy. Suroy. Na. Ato ko scar. Samang ka. Ato ko garden. Na, dyan may himananap dadto. Ay, ato ra. Dapat danha. Oh, ayaw tamag-tamag doon sa bot. Kaya na has. Mga sa may karabantos guys. Dahil na, nangatkat naman dari karabantos na mga dari saging. Abot na to. Ibabaw to ah. Ito naman dyan na mga dito pa no. Mga may kay maglauoy mi guys. O karabantos. Basig na napihinog datos ng kapayas pa dir. Mapun mig alukbati. Na guys. Para sa among. Uy, nga naman pa. Nahagma man lagi. Lagi. Labok na mga siya. Ang nalukbati dari. Hapit na magwang atang saging. Ngita ta dari. Ay, nawa man agi sang tukod pa dir. Nawa man agi sang tukod. Mama, kakatipa ma. Guwang man ni. Nabali ni pa? Nabali ni? Ngita ta. Ha? Wala, guwang naman na. Karang lain. Basig na dari. Hilawom. Namugan ni daghandas na ngagi. Ay, sabay. Ay, guwang naman. Hawanak, hawanak. Arang guwang nga di ah. Guwang na. Wala makit inama. Naunha na mis guwang. Ang baga agwan. Uy, kani. Singan na ni. Kanang na ay. Ha? Pasyon di amor. Pasyon. Bagag pasyon dari. Pila ka buok? Pa. Patra. Dara. Dara po ilukbati. Alukbati. Para sa gol sa amang nilauoy. Awong naman dari. Kaya na may daghang saging. Sakay ko danhi. Hagsak ni. Amin na imong pakapabi. Ay ipananam be. Ay mo sundang. Ay pang tanam dari bulanghoy. Diba? Mama, tita ma. Sukra. Ang pang-usukra lagi. So guys, dahil amang itsagulos amang nila uy. Man, nangaguwang na mag-amang karabantos. Bulanghoy. Semua sa tadari. Hay, humukag. Humukoy. Bulanghoy. So, na may bulanghoy guys. Gamutin ko susunod ha. Ha? Ipod. Pilighan. Bali kamot ni. Bulanghoy. Ito na ba yung pamilagon na ni? Pino. Tama. Ansa? Ano san? Oo, atang tam na dari ko basa, atang pakatajan. Yung buhungan naman to. Oo, tarang gahungan. Pwede ra jud pa. Pwede ra jud. Kubasa atang itanam. Okay. Okay. So, na guys, agamang pangsagol. Lukbati, karabantos, o ganas. Mamaya may lao John Ron. Ito naman po ay bunga sa kamunggay. Guwang na pa. Tanaw na mga guwang naman. Angay ni isang at pa no. Parang naidyan kata dyan ba? Ta. Tangad. Saluyot. Kalami sa saluyot. Okay. Saluyot guys. Sagos. Mang nilauoy. Nilauoy for 2 days. Panihapon. Naman naman nilauoy naman guys. Kompleto na saluyot, alukbati, ganas, o karabantos. Ano pa man di ay daghan ring saluyot. Yeah. Da pa.
Data. Para sa ginamos. Lami na zatas lagi namos guys kay kuan ba? Kawas kuan. Hapdes cha. Hapdes. Okay. Sama na. Sige, balik sa baba. Sana. Sana. Mo ni kuan day saluyot. Saluyot. Pwede nagbutang sa tubig. Pwede nagbutang sa tubig. Tani utanon. Aw. Kani krabantos. Hindi nga nandun ko ni. Okay. So da nagamang kuan. Karo dia bungas kamunggay no. Muna may sagol guys, grabe laki ang tangad eh. Lami ka dyan danig nilaw oy. Nagawat sila lisod na. Okay. Muna among nilaw oy ron guys. Bungas kamunggay. Sali, karabantos o gana. Balik na sa kurente guys. Ganiha ka na man. Burn out ang kalit. Tingin sa ulan yung mga radyo. Di anak kamu nila uy guys, luto na. Rang mia. Hapon ta ni hapon. Nanay kamunggay. Kompleto ni guys, nay kamunggay, alukbati, saluyot, karabantos, bungas kamunggay. Kalami na lang jud. Kalami ya guys uy. Ni hapon ta rin jo. Kani may utan guys no. Guys, pare sa latag buad. Aga teng. Kuan. Ay ilaw uy. Lawi man sag nay buad. Ang dami buad ya. Arong muta. Nadapay ginamos na masalay na maganinas. Kuan. Saging. Ginamos salay na maganinas. Pare sa masaging. Uy, ara lami sa mga nilaw uy guys. Nilaw uy okay. Si. Nilaw uy okay. Guys, manihapon ta. Apunta guys. Hapon everyone. Nilaw uy buad kalami lang jud. Na ay gan. Maghigop tag kuan. Higop tag sabaw. Kuya, dali na mo. Kinimutak ko. Kuyas guys, pawahiran lang kaon. Kinimutak ko niya. Ngaon mga kuyas ganina kuan. Kung sagi nga manggi pangaan pag ganina. Kami kay pangbikak man. Laoy. Ang laoy guys. Nga buwan? Yun, hindi no. Ang kamunggay? Ikaw ra? Sabaw be, sabaw be, sabaw. Ay buhat guys, dia. Tapi ang nilawoy nga rang lami ka sa buyag. Maraming lami aga sa nilawoy guys. Kay kado. Nilawoy ta guys, nilawoy. Ganas, kamunggay, saluyot, uy, lamia. Lamia guys dah. My favorite. Favorite na guys, madahon-dahon. Kasi gaman ang mata. Ano man na? Ano kitang sigbin. Ano guys, Kakon sa ani. Suka sabaw. May sabaw eh. Yung sa bode. Ang gano'n. Kalau belum kau ini bungas kamunggay. Kalau ini bungas kamunggay. May na. Kaya guys, man yung bunga. Tas na, paginamos. Kanya mo nagkarabantos. Tas na, ginamos. Kado. May ganyan. Higop sa bakim. Buad, ngarang lamia. Guys. Mas dami Mas mahal. Ano na yung binuok Chris no? Mas mahal no?
Maukod. Mamaya guys. Kalami. Nilaw-oy, da, buwan. Ikop day. Sabaw day. Sabaw kalami ang sabaw. Nagbaka gagmay. Ang mga laki na nga busog man ganina saging. Ganun lang, uhay kaan. Mga busog pa mga kuya. Ako ay kinkin. Nagdala. Nagbabusog. Tampan. Maman rin klase guys, kay Conman. Holiday. Naugma na may klase. Tomorrow na rin klase. Ugma? Mana niya. Sa Lunes. Martes. Ang kainit mo. Yung kasurin ako man. Sibugad ko no, iring. Ayaw rin. Uy, unas kimi guys eh. Nan ka Kim? Nan kas nilaw oy Kim? Ginahas Kim Sabon pa? nilaw oy ko lang guys. Saboy na imo la. Buwan pa? Wala. Ako lang. Ang Hapon. hapon. Malamig sa mga nilaw oy. Okay. Maberahan ng gulay. Berahi. Malamig. Berahan ng gitong. Hmm? Berahan ng gitong. Litson nga. Baboy. Ito. Marag na litson. Wala ba? Wala. Marag na litson guys. Wala ba? Itong iring. Itong baki. Itong baki noon. Litong pitsor. Litson ko ng picture. Ngayon guys na lamigan. Uy nga. Kamusta mo is? May ito. May doon. May butang pakbit. Kabuwag. Hindi ko nandun. Nagtabuan para? Ang kuya sok pa. Yan, wala makaon. Ano ka?